Alas 2 sa hapon nga ni ang uy kadaghan. Enjoy lang ko ba kay nakita mo na ko akong sarili sa ilaha dati. Di ba ni siya kanina side mirror? Sige sir. Sige sir, ingat sir. Okay, so natadre karon sa bangkal o naido ka pugi rin. Kasi pangalan mo, ikaw? O ikaw, sir? Ashrod. O, Ashrod. O, sige, ngayon ay silang stickers ako itong Monday pa. Karon lang ako na hatagan, so hatagan na to ni sila. Muna ito ang intro before na to iparistro ito ang motor. Tara. Sige, kasi na kayo gusto i-shoutout. Shoutout sa kong mama niya. Sa imong migog mama, okay. Next week na ko ni-upload ha. Next week. Sige, bomba mo. Okay. Sige, balik mo diri kay delikado dira. Ay, diri mo nag-aagyo jud. Okay, sige sige, ingat mo ha. Ingat mo. Ang iyong amigo. Mga amigo ninyo. Pila ka buok? Tulo. Unsay pangalan na to mga amigo nimo para makita nila? Sa Bandon. Dangalan. Opat. Okay, so iatag niyo sa ilaha. Kaya para makita po nila ni. 2 3 4. Okay, sige sige, ingat mo. Ingat. Sige. So mo to, mo niya tong intro before na to iparehistro tong motor. Pabomba na to sila diri sa at least layo-layo lang gamay sa mga balay na di sila ma-disturbo pod. Woo! Agi na punta sa ma-traffic na daan. Tong oras karon 2 PM sa hapon. So sa mga di pa rehistrado dira nga nagaplano mo na magparehistro sa inyong motor, I suggest tanawon ninyo ang whole video ani para makita ninyo ang ato ang process sa pagkuan. Kasyagit man sila. Unintentional kitong pagbomba nako ganiya wa. Kanira din nakapa-traffic dire. So ang mga kailangan din nato karon para makaparehistro ta is first na kay Xerox sa ORCR. Basically mao pa ang punto ang kailangan nato karon. So nanamtay Xerox daan sa ORCR, diretso na ta sa pa-emissionan. So kung asa inyong preferred na pa-emissionan, pwede ra mo dito. Ang ako lang ganahan ko diri sa PTSJ, diri sa Matina Playa. Diri po ta karon mo agi. Ambot og taas ang linya. Samot na alas 2 na po. Mailahan na to ni. Kung ikaw mong mismo ang magparehistro, makuha mong godayon nimo siya. Process ana is ato tag pa-emissionan karon. There's a emission kay magkuha ta og insurance. Ang sa kuha jud gusto mo kuha dito sa Cebuana M. Hulier. Try po na to ask sa Cebuana kung okay na to ilahang TPL or insurance kay after sa imong emission dapat magkuha mo kag insurance po dana sa either sa Cebuana ta or dito sa PTSJ. Okay lang pod noon dito sa PTSJ kaso mahal-mahal siya kumpara sa Cebuana. So try na to kung nabay Cebuana diri mo ta daan. Ang reason pod na ganahan ko diri sa PTSJ kay wala mo sila libog ba. Ang ilahang pa-emission sa motor mga 600 siguro to or 600 to 700. I-check lang nato nga. Makita mo pod ninyo ang process ato ang pagparehistro. Kapit na punta. Diri na lang sa unahan. Naata sa Times Beach na karon. And sa unahan lang kani tara. PTSJ. Monday to Saturday day sila. So makaabot pa ta. Alas 2 sa hapon nga ni ang uy kadaghan. Iskot.
kung di man ta kaabot sa alas 5 kay murag alas 5 mag-close ang LTO. So kung di ta kaabot, the next day na continue na to ang vlog. Pakita na ko sa inyo kung pwede ba jud. Pwede ba ni ato ang full system exhaust. Kani giilisan pa nako nig Yoshimura kay para dili kay saba. Kay kung shorty ni siya, sure ko mas di jud ni siya dawaton sa dire. Emission pa lang failed na tadaan. And then kani pa-check pa nato ni kung okay ra ba. Sige, so karon sulod sa ta diri sa ilahang murag office. Dire lang sa gawas. Pakita lang nato ang papers na to. Boss, magtawag lang si cashier para sa bayad. Okay, sige. Customer lines ng pa. Sir, pwede ba ni siya? Kanina side mirror. Okay lang muna sir. Kani tabutso niya okay ra. Nakit na sir. Okay, sige sir. Jesse pala, Jesse. Jesse? Isip, Okay. oo. Sige. Carl, Motovlog. motovlog ha. May sticker ka. Meron. Bigyan mo ako. Sige. Wait lang ha. Kaya kanina, dilig ko yan kanina. Nag-vlog pod ko karon sa pagpa-rehistro. Oo. Bakal na pala ka, no? 130 yata, ha? Yung mga kasama mo, ano din? Mga big bike pod. Mga big bike food. Sige, Carl na mo. Sige, Una sir. na sa'yo. Sige, sir. Oo, Ingat, sir. sige. So once makuha na nato ang emission papers, diretso na ta og kuha sa insurance. So kani siya natay two options. Pwede ta mo adto sa Cebuana, mas barato, or pwede po ta mo diretso lang dire, mas convenient. So depende sa inyo og asa mo. Kapuyan ako mag adto sa Cebuana mangod ba, so dire na lang ta. Sa gani kailangan sir? OR o CR, sir. OR o Emission CR. result. Pati emission, okay. Pero Okay. Sir, maka-issue mi sa mga, sir, og insurance, pero dili pa may maka-upload, sir, ha? so dili pa ko makaparehistro. To sa LTO, dili pa, sir, kay gamikan si LTO is down po ang system nila. Okay, try ta sa Cebuana. Then based sa gistorya pod ni sir, mura wala jud tay chance ani na makaparehistro karon kun di man jud ma-upload din ang insurance nato. Importante man gud ning kuan. Kani nana pod ning mga scammers. Kuan gito sila maro kay ito. Mingon sila na libre lang pero wala ilapod na ang diskarte mong pugod. Di na lang nako expose. Pwede ko na to i-content pero dili lang ko gusto kay ilahan mo po ng hassle pod. Mao po to ilahang way na makakorta sila. So dire pa ato na ta sa Cebuana, dire sa Ecolan na Cebuana. Kung di man siya okay, balik na ta dito. Dire, ay Cebuana dire, check na to. Nanang insurance ninyo sir? TPL? Wala pa gyapon. Sige. Thank you sir ha. Agaw pansin jud kayong tingog sa MTO9 partida naka Yoshimura na ganita, dili ni siya short pipe na saba. Ang ganahan ra pud nako aning Yoshimura kay pagkahina imong dagan hilom lang siya, pero pagka kusog na imong dagan di ba musaba siya. Ano akong ganahan para at least magamit-gamit na to siya sa city na di po ta makadisturbo. Back to PTSJ. May pag-grab na to ang opportunity ganiha ba. Nagbalik-balik na noon ta. Kaana na ko. Wala daw sila. Offline. Offline na.
Okay, so supposed to be kompleto na unta ta sa papers, no, diretso na lang ta sa LTO unta. Ang problema kaning insurance or sa whole insurance sa pag-explain niya, murag sa system nila mismo na dili nila ma-upload diretso sa LTO manggod, kay nagadepende sila kung mag-online ang LTO na system ato ang buhaton na lang jud ani, kay maghulat na lang jud ta. Nangayo sila number na ko and then textan lang ko nila kung okay na. Pagka matextan ako nila, pwede na ko mo diretso sa LTO pod para magparehistro na sa tuang motor. Okay, oh. Limpyo kayo. Okay, so nag-text na sa tuang insurance na pwede na ta maka-proceed sa LTO. Ang problema na to karon kung makaabot pa ta, kay 4:05 na. Ang pinakaduol na LTO dira sa SM Ecoland at Bang. So mo na tong atuon karon para ma-process sa atong registration. Ano pud na siya ang last step sa atong pagpa-rehistro. So far nakapa-emission na ta, nakakuha na pud tag insurance. So diretso na jud ta sa LTO para magpa-rehistro na. I hope walay alarm ning motora ni gikan sa previous owner. Hopefully paspas ang ilahang kuan, paspas ilahang service, pwede ta mo left turn dire. And then diretso ta sa pinakalikod, hingaw na po to. Hopefully paspas. So, ingato ra kadali ang mag-process sa rehistro. Nakita ninyo to? Kung wala lang ta ni balik for second day, nagulat ta sa insurance niya, dali ra jud kaayo ang process. Pila lang to ka hours. Kung siguro isahon na to ang adlaw. Let's say pag adto na to, nagpa-emission ta mga 1 hour. Kuha ta insurance mga 30 minutes. And then dito, ingarong orasa mga alas 4, dali ra kaayo na process. Makita mo pud ninyo. Bali ihatag ninyo siya dito sa information una, ang emission papers, insurance o Xerox sa ORCR. After ana, magulat lang ka na tawagon kanila. Pagtawag sa mo, diretso na kas cashier kung wala kay alarm. So thankful kay no na wala dyan ni alarm po dato ang MT-09. Di pareha sa mga fixer na grabe kadugay pa, 1 week pa before makahatag imong papel. Mo po tong isa ka reason na nag-push sa kuha, try na ko og DIY or kanang ako jud mismo mag-process, kay para mailhan jud ako kung dali ra ba jud iyang process. Cute ta siya top box eh. Nag top box pa siya. So karon i-breakdown na nato ang ato ang nagasto sa whole parehistro nato, emission, insurance o sa parehistro na jud sa LTO mismo. So ang total na nagasto nato kay mo ni siya. Nakita niyo sa screen. Kato siya na process, same lang to siya sa mga sakyanan. Dili lang to siya para sa motor. Pili na ko dito na pa-emissionan kay wala na siya daghang paatik na siya mag stencil. Itong mga bata pod ganiha sa intro na to. Actually kato kay Monday, naghulat na jud to sila sa kuha. Nangayo na sila daan sa kuha Monday pa lang. Na enjoy lang ko ba kay nakita mo gud nako akong sarili sa ilaha dati na love kay nako ang kanang mga big bikes, mga supercars, kana ma-amaze jud kay ko. Kuyaw lang sila kay di sila maulaw moduol sa kuha. Ako dati na ako'y makita na naka big bike, maulaw ko. Di na ko moduol. Maong happy ra pud ko para sa ilaha. Og mo tong reason na gipabomba pa nako sila para at least
ma-feel po nila ang experience sa big bike ba. Ma-share nila sila ang mga amigo. Maka-enjoy jud ang whole process na to karon. So I hope na enjoy mo karon sa ato ang vlog. Salamat kayo sa inyong pagtanaw. Na neutral pa jud. Ay, kapoang.